Hello guys! Good afternoon. For today's video, magama ko og kalabo para sa ubo. Kay herbal ni siya. All you need is orange, mango juice para dili siya pait. Ibnon ra gyud siya sa mga kids. Kay sige ta og palit og tambal wala man mauloy so arita sa herbal. Nang hinaw nako guys ha, nang hinaw nako. Dayon ako ni siyang pigaon. Nang hinaw nako kay para ra bitaw ni sa akong mga kids. Okay, di po sig pangayo diri og kuan. Sige, you go ahead. I will squeeze this one para naa siya duga. Just like this. Ako na ni siyang ipiga. Oh, see? Dara guys. Ay, dara mo siyang kita. Okay, dara na. Muna akong ipainom nila. Kay dili man limpyo akong kamot ha. Limpyo akong kamot guys. Wait, oh, sige. Ay, no, kere. Okay, this one, Gamay naman siya og kuan. Gamay na galing kay siya juice. Muna akong ipainom nila. Kay sige gaubo. Nawala sa antibiotic. So, why not try the herbal? Thank you, Mommy, for the orange. Kalabo ni siya, kalabo leaves. Ako siyang gipaibabaw sa linungag sa rice cooker right after nganing hubas. So, wala na gid siya juice. Ko lang siyang gibutang ani kay para dili siya that's all. Ngayon, ako na po siyang i-squeeze aning lemon, orange. Para naa siya vitamin C. Oranges. Is it so sweet, Maxi? Yeah. Dayon, para mainom gid siya, tangan siya nako og apple juice. Di mo na apple juice. Ay, mango juice. Ay, a little bit one. Okay, squeeze na nga sa turag din mano-mano. Kay wala tay kuan para pang squeeze. Gamitan na natong kusog. So, another one is dera iyang juice. Ang iyang juice. Iyang juice with lemon. Tangan siya na ako, guys. Oh, no, orange. Mango. Para mainom ra gid siya sa mga kids. Mainom siya kaani kay si mami kagagamaan. No. Oh. I don't want to. Juice na rin siya. So, pwede na din nato siya ipainom guys sa atuhang mga kids. Oh. So, adlaw-adlawon lang ni siya. Hindi ning ubo. That's all for today. Thank you for watching.